Alayng balita de minor de edad nga na-rescue atol sa drug basta dito sa Balamban, de reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Pagpangronda sa mga operatiba sa Balamban Police o sa Dakpan samtang usa ka komunidad ang na-rescue atol sa gihimong drug bust nahitabo ang pagpangdakop sa alas 2:30 tagna sa hapon kagahapon adlaw Agosto 19, 2026 dito sa Barangay Buanoy sa lungsod sa Balamban. Ang napusasan gila nga si Ambrosio Artajo Prahinog Jr. alias Johnny 50 anyos o Minyo kini sa mulupyo sa sitio Laray 2, Barangay Buanoy, sakop sa lungsod sa Balamban. Ato sa gihimong anti-illegal drug operation usa ka 17 anyos nga na-rescue sa mga operatiba gituhan nga ginimaong minor edad ang gigamit sa suspect sa illegal nga kalihukan nini. Nasiran nga ang grupo ni Police Major Ayan Makatangay, ang hepe sa Malaban Police Kuyog ang mga operatiba nini milusad og bypass operation nga resulta sa pagkasikop sa suspect. Ang nilagpan nasagpitan kini og pagite sa mga Cebu nga mobalor na usab gito sa dulaan 3,000 pesos kinasubay sa standard drug price kung SDP nga resulta sa pagkasikop o pagkabusas din nasuta nga ang dilagpan usa ka mga mamaligay og Cebu sa Barangay Buanoy sa nasigutang lungsod gayong usa ka Richmond Prahinog igagaw ragyapon sa maong dilagpan mao'y tig-suplayan og drogas din sa gihimong pagisayod sa Balamban Police Station kining pulasan na preso na ganito sa susamang kaso og nagagawas gubikan sa pagkapreso nini human matagat og parol human sa nahitabo nga pagparonda si Pahinog ang balik presuhan human madagpan sa lain na usab nga kaso nga iyang giatubang. Mga balita nga nahipos sa Balamban PNP kaabag ang Santon Herbal Oil hinimo sa Yasto Health Incorporated papalit sa pamasyag botika sa inyong lugar. Alang sa Regyo sa Pilipino para sa Pilipinas yung katropa, Benji Talisik, XFM Report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.